Karon na mo diris tunga sa kalasangan. Ang akong gusto i-training sa inyo ha, kana makasurvive mo sa kabukiran. Sir, yes sir. Kini nga bukid daghan ikaso sa rebelde. Wakwak, kana, sirena, santilmo, tikbalang, kikik, tik-tik. Naapon si Hagorn, Hatur, mga pasneya. Yun na mag-ingon, Sarge. Dili mga rebelde tong kalaban dire, kundi mga pasneya. Pero ayaw mo kabalaka. Dala na ko mga rebelde. Pero dili sana ko gamiton kung kaya pang pinusilay. Kasabot? Sir, yes sir. Unyang gabi mag-amping ta. Kaya bisag unsay oras maabot ang kalaban. Kasabot? Sir, yes sir. Asa ta matulog, Sarge? Nakadala mong tent? Naa, Sarge, pero isa ra. Kung isa right tent, tapad na natin yung upat. Tapos kung tugnaw, gapsa pa rin niya. Kabot ni Jor? Copy, Sarge. 20 years na ako sa serbisyo. Sukad-sukad, wala pa ako sa nagpursam. Upat sa tent, forsam. Excuse me, Sarge. Wala, pwede pagkaon dala. Hindi ka una ko ninyo. What? Mangita diskarte. Sundalo makata. Sarge, murag hadlok naman diri Sarge. Paminaw mong tulo. Naapay panahon mo back out. Kurog man ka, Sarge. Dili. Kakadito na ako sa 45. Ikaw, Major. Padayon ka? O, Sarge, para sa bayan. Ikaw, Kadete. Padayon ka? Yes, Sarge. Para sa bayan. At para sa pamilya. Ikaw, Agent Ray. Padayon ka? Padayon, Sarge, para sa YouTube. Very good, vlogger. Cover me, cover me. What? Ay, ako mo kadlok. Ako bahala.